and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Salig lang. Kay nasayod ako nga usaon niya ni anak kahigayon mugitib ra diha sa kalangitan ang bag-ong adlaw nga gitagana ng daan sa Dios alang kanimo. Timani ka na. Ikaw sa kwadro? Ay, grabe na nila di asod ko riyo. Uy, kanya naman na sila sa Chelsea. Huwag ka na rekame. Huwag kang gina sila mag-ukong. Ambot ang laki, uy. Na, kung mo na magpermi. Magpermi na gid ni. Ah, magati, uy. Permi. Oo. Kaya dili. Nga, saan naman kayo na no, ha? Na. Saan, laliman ka? Nga, gitawag nag-anak ko na mabayhanas de Chelsea. Naakot si Bako matino. Simbat ko sa tao kanya, tiyoy. Nabangon na tag 50,000 kabaha tungkol sa ghost project sa flood control. Mana? Nga naidagang mga buhaya nga naglagoy-lagoy. Ano? O naghuwat nga. Manglabang ang mga politiko nga may maniobra sa budget ini. Aron ilang tukpon o hinahinayon bitaw kit-kit eh. Ay, naon sa kamandiya ko riyo, ay. Kalayo na magdaabdanin mo. Nabuto magkaka-flood control. Wong! Kalimot ka, te, ha? Nakasinati ba itang tanan kung giyon sa pagkurakot sa mga napatoong honorable. Apan di ay ang mga politikong kawatan, ang kwarta sa flood control project, gibong panginabuhian. Di ba? Sinan, gihimong panginabuhian. Ay, bisan og na, ay, kuan oy witness. Bisan itugan pa mga contractors kinsang involved. Kinsa ni namirma, mamakok lang gyapon. Limpyo lang gyapon. Kadang sakpan naman, iuli po doon ng hinampak ka kontraktor ang kwartang ilang nakurakot. Di na pwede nga, witness lang sila. Ha? Daog na. Daog na bitaw. Daog na bitaw. O dapat lang iuli ang budget. Kay kung dili nila iuli, mo sanay na sila. Madaghan ang gusto nga magkontraktor. Kay sayon ramang kayo aron makalingkawas. Maghimo lang og ghost projects. Mo connect kag mga politiko aron mahimo kang witness. Kay kon ma-witness na ka, pwede na mga dili na iuli ang gibayad sa gobyerno. Abnormal gud anak gwad. Pwede din na. Ha? Mura na may kumpisal ka sa imong mga sa pare. Na nangawat ka. Pero kay wali mo giuli ang imong ginawat. Na okay na din na. Be, pasalo di ka sa ginawa na. Ay, na pagreklamo eh. Ang importante nga na ay manubag sa pangurakot. Ay, sa badet yun ay, nabos kurakot. Di ba nabos pangurakot? Ah. Kwan, tiwayon na ang kontraktor. Abnormal gin nagmaon na masunod ti ay. O gini ayot ti. Mas grabe pa sa maabot nga panahon ang pangurakot kung maunay mahitabo. Di ba ti? Maagyad. Hala, day guriyo. Migawas ng future na tong amo nga si Madam Recame. Tanawa. Sa, si Bako Kariti ay. Pero bagit ko ganahan na niya ti. Oo, kadiya, oy, madag di kaganahan. Unsa may mahimo na mo magkasinabot ang sila si Dong James, B. Unsa may mahimo ni ma? Mr. Randing, Miss Goryo, okay ra mo? Gitawag ko rin ko Miss Igat ay. Hi! Tito Turanding, Tito Goryo. Gikanahan mo no nga gitawag mong atiri ka og miss. Ha? Ay, iganahan ka da Igoryo. Si ate mo Ganahan eh. ka? Ako bitaw na Chelsea. Ay, gila kay paminahon. Ay, as in. Ikaw, Mr. Randing, ganahan ka nga mo tawag ko nimo og miss? Ha? Dili lood. Bitaw, may dakong snacks. Narito sa table sa sod. Apil mo ato. Kapung tanan nga nag-work din sa tindahan nila ni Sir James. Wala kay mamulihok, Tito. Giagda mo ni atiri ka og snacks.
Ako, kining. Mamalihog na lang ako ninyo og share ato sa inyong mga kauban dinhi, Miss Turanding og Miss Goryo. Oy. Okay ra? Palihog ninyo, Tito Goryo, Tito Turanding. Kay pinanggap kay ta din ni Ate Rica, Jude. Sige na, Tito. Pinangga ka dyan. Ang mga hinampak biyan at mga kaupan dito sa tindahan day Guriyo. Mga habas. O dago kay lamoy. O giyod manalin. Te. Sapa ka dati, eh. Sapa ka. Saman. Yagda bitaw ka ganin ha, yung kabusog ka. Ya karon bagulbol ka diha. Hilamoy. Madong ganda ng madamri kami. Ambot na mabayhanan na. Ganun wa pa na mulakaw. Gaganahan na di ka sodo yung day Chelsea. Wow! Sa maliganahan to sa kwan sa suhod, kabugnaw man kayo, aircon kwad. Ini sa gawas, init man kayo. Ay! Kausap! Dako sa bagay kakababoy. Wa sa ka magunaan na ako. Ang para ako imong taon. Ang! Ingo man kang di ka mukhaon. Nga masayang man, be. Bala! Hilamay! Espesyal na ba to? O pagod kong katilaw ato. Baba ni ay katawa na katang. Ito di makatawag ni Muti, eh. Ikaw pa dili man ka, yung ganahan di ka. Hilam! Ay, karas apa man na magawa sa babiyahan na nila sa sud. Uy, magpaabot ang gano'n siya ni Dong James. Dito ha, ako ang tuon, og ingnon nga. Kuan mong pagkataloon ako ba kung magpaabot ba siya Dong James? Ay, gara ha? Gara! Ay, kumidyahan ka ni siya. Ay, kung kumidyahin din ha. Kaya ko smooth ron. Pas mo ko sa kalaki ni mo. Gikaon mo para ng ko. Ay, nagatawa ko. Taon-taon naman ko dinig pinaabot niya. Wa pa man siya. Pato diri siyang message nga doon lang siya. 10 minutes ka na ang nakalabay. Pero... may mitawag. Basi siya na ni. Si pare Baldwin man din ni. Hello, pare. Hello, Pre James. Ako makadisturbo mo, pre? Ikaw yun, pre. Nga bang makadisturbo ka man? May gilakamgod ka. Nya, basin kung may kasulti ka diha. Okay ra, pre. Wa pa nga ako gipaabot. Mao ba? Kay nga naman dito, pre Baldwin. May problema? Butang ka para nimo, pre. Pero, di pagdudugay eh. Nanawa ko, nagpalaban man si Turanding nako. Nagpalaban o nanawag ni mo si Turanding? Sa may problema? Nga naman ko no? Tuwa ko na si mong tindahan si Rica May, pre. Unsa? Ganiharagod ko na to, pre. Huwag murag nagpaabot ko na nimo. Kay, hangtod ka ron. Tuwa pa. O kapagod mo lakaw. Kinoo ko. Unsa umli na ako mabihana? Nag-unsa man siya dito? Unsa pag gusto niya mahitabo? Gubo niyang akong pamilya? Unsa umli na ako mabihana? Ano di magsamok na ako? Unsaon ko man siya? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!